Lumba sa mga bangka, gipahigayon sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay. Mga mananagat og mamasulay sa syudad og silingang mga lungsod ni Salmon. Ano ang report ni Femari Dumabo? Nakapahugyaw sa barangay Puo kining lumba sa mga motorbangka diha sa ilang kadagatan. Apan di lang taga-Talisay ang nisalmot kay naglakip kini sa mga mananagat gikan sa silingang lungsod ingon man sa Bohol, Leyte ug bisan sa Cagayan de Oro. 28 ka mga bangka ang naglumba. Sa buntag ang elimination round ug pagkahapon gihimo ang final round. Ang kalihukan kabahin sa kasaulugan sa kapistahan sa patron sa barangay nga si San Pedro. Kasagaran diri sa amo mamasulay man niya mga gagmay og sakayan, so para leisure sa nila maglumba-lumba man sila. Mao na itumong nako nga ma-promote diri kay sa tibuok Talisay. Mao rin nindot og beach dinina nabilin. Alang nining 11 anyos na nga mamasulay sa barangay Puok, ang lumba sa bangka mihatag kanilang mga mananagat og dungog og nagsilbing paugnat sa kusog. Nalingaw ko nga nabalik ang lumba sa Puok ba. Nindot kay ang tao malingaw daghan kayo. Ang Puok may unang barangay sa Dakbayan nga nakapahigayon og maong kalihukan atol sa kapistahan nga gisalmutan og gisaksihan sa daghang mga tao taliwa sa pandemya. Natumong pagyud kini sa ika-36 ka tuig nga kasumaran sa EDSA Revolution moong daghang mga tao. Nindot kayo no nga natumong siya sa EDSA Revolution kay it's a way pod nga nagpakita nga kita nakagawas na ta gikan sa hulga sa pandemic, no. It's a little way nga napakita nato nga na-express atong freedom. Pag go towards the new normal, hinahinay gyapon, so naagyapon nato mga minimum health protocols. Uba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.